Hello guys! Welcome to my vlog once again. Andito na kami sa aming kabukiran. Kanina pa kami dumating pero ngayon lang ako ang makapag-vlog kasi napagod kami. So ito yung kasama ko. Ito yung kasama ko kasi uwi na kami maya-maya. Oh, ang daming sili. Munguha kami ng sili. Sili. Sili nga dagko. Princess! Kani o, dala po ni siya o. Kanang kakaiba na sili to eh. Grabe. Super nindot. Super nindot. Pero yung kasama ko, yung adopted ko, nangunguha ng chili. Kaway-kaway ka naman dyan. Hi. Diba marami kaming sili dito. At doon pa may sili pa doon Gani diha. Ito ang lubi. Ang lubi namin, ang nyug namin. Doon pa. Ay, manguha muna tayo ng sing? Buko. Kaso lang wala dito yung pamangkin ko. Yung agta sa dakit. Magbaba ako muna. Punta ako doon sa may talungan namin. Baba ako muna. Agay! Agaray! Malikot tong kamay ko kasi bukid jud ni ba? Bukid talaga to. Guys, ito na yung mga talong namin. Mumulak na. Ito. Malunggay. Nagpa-blurred siya pag idikit ko. Malunggay. Kawayan namin. Mga kawayan lang dito marami. Palong. Yung iba may bunga. Yung iba wala kasi ka-harvest lang namin. Lalapad ng mga dahon. Yun, may mga sili naman. Yung puno ng lubi. Yung iba bago pang tanim. Ito yan. May na-harvest na kami ng mga talong. Yan. Dito lang ako banda kasi bawal daw. Bawal magpunta doon. Pag may may dalaw ka ba? It means menstruation. Yan. Nag-umpisa na siya pamunga. Pero marami kaming dala ngayon pauwi sa bahay. Ito may mga bunga na din Maybe. Gabi. Uy, dala day tagbisol. Kay binignit ba? Binignit sa Semana Santa. Dito ila tata Bunga ta. May mga manok pa kami dito sa bukid namin. Yan ang yung nagagreen Na yung nagagreen, talong yan. Talong, bisol. Doon, talong pa rin yan grabe. Sobrang dami. Pag ito lahat mamunga na, so swerte tayo. May bunga na naman. Uy, daghan man ay bunga dito sa taas, Talong. Kanusaan na po niyang schedule og harvest? Seng? Kanusaan schedule harvest, ani? Domingo. Sabado, unta. Yung mga talong na dito, daghan kaayo. Napay balunggay. Makita dyan ako ba? Bisag layo ko ba? May mga bunga man di ay dito, Dili ko ka saka dira ba kay yan mga talbos yan ang
tangkong. Yan, mga tangkong yan dyan. Oo, tangkong. Na-zoom ko na lang kasi hindi ako pwede makaakyat doon kasi andito sa akin. Basta may menstruation, bawal. Puro talong. Dalatag manok, ihawon na to. Gusto kong pumunta doon o kaso lang bawal. Mga bisulamin, oo. Dami. Iba din dito. Ay, ang laki ng manok. Saan nga manok, holo? Kaber, unsa man? Ihatong itlog tong gikaon ako. Alo kaluoy, gikaon ako yung itlog duha ka buok. Ang itlog lang, saon man karon pa man ko kalaag dire. So mangayo po ko sa imong itlog, oy. Hello, kukak. Prut. Bo. Ang daming sili ba? Kahit saan ako lumingon. Sili na naman. Kahit sa gilid ng bahay. Ito yung pamangkin ko. Kasama ko kanina. Ito yung harap dyan. Dan. Doon ka atras. Kamusta yung ano kanina? Yung nabalintong. Nabalintong malapit sa Olarte Cave. Luyan dandan ganiha. Mas giuna pag kuha akong bag kinabasa kaysa iya. Gibangon na lang gud siya sa taga Olarte Cave. Sagwa ka nang utana, char. Ya okay na ka? Okay na. Kana ba? Kay taod-taod manguli na ta. Ang daanan namin dito, puro malunggay, talong malunggay, sili. Sili, grabe. Alubati namin doon, mas marami doon sa taas. Sili na naman, grabe pala sili. Talong lagi ang pinaka daghan. Sagwa mo ng utana guys, sorry. It's a joke. Asaman? Sa talong? Kuha na to, ika maguwang na. Ay, sus, lab, daghan naman daig bunga ni lab, Ay, gulang na ni sa Domingo ba? Na pa dito, Ay, panang harvest na lang ka. Daghan na kay gulang na ni sa Domingo ba? Sa mga magud sa una sa Katanggawan, twice a week magud mi mag-harvest good. Ya karon kung Domingo lang ta mag-harvest, pula na Daghan kay bisol guys. Ariyo pwede naman imi Nya lang. Wow na to na dang lakaw. Langka dako na. Saging. Bisol, man daghan diri bisol, saging, sili, saging, papaya. Ay kabalaka, kay di ta kaigon sa video kay mag-blurred akong cellphone basta videohan ta ka ambot ngano ni. Laban magig ka sa akong cellphone god. Oy baya. Turang payag sa akong pamangkin pod guys, Nara may mga payag diri kay dili man jud mi permanente diri. Magduaw lang mi diri og siyempre mang-harvest. Naman tayo trabaho, kailangan po nato mo kuan. Kada Domingo ra jud atong time. Tagas kayong lubi nila. Centennial mo ni area diri sa akong pamangkin. So ang amo adito gamay-gamay. Puno naman sa lubi pero gagmay pa. Ganiha ra makaginuhag sili Sige magpakita sa Ayaw pulhutda ng chili Sila dito sa balay sige. May sili way sili. Hala ka Wa ka nagpapalit og sili. Hala Nara mong balay
Namang cute na kabo. Diba? Sa ilalom anak, puro na manok. Ihurot na gani na kong kaon ng itlog. Giunhan na kong kaon ang caretaker sa itlog. Kaya iyaharang ginahurot. Pagdali diha, princess. Tuwad-tuwad ba? Murag manang, oh. Manang. So, ang kamuti kahoy. Namoy, tinanong kamuti kahoy dito sa unhan? Ay na dito, di ko kalaag, di ko ka libot-libot ba? Kay bawal sa ako, inaano magugo eh. Bawal manggod sa amo adjud na sa tinuod lang. Since akong pagkabata, farmers gid me. That's why nga kabalo ko unsay mga bawal sa mga tanom-tanom. So akong papa sa una, akong mga igsuon, ana jud nga bawal jud mi magsumok sa kuan sa mga tanom basta na ay menstruation. So karon dili ta pwede magsumok. Diri lang ta sa dalan. Ganahan ta kung kat-kat dito. Dili pwede kay makasab-an ta sa akong igsuon. Makabalo ra ba siya? So sumpa-sumpaon na pud nato maglabay-labay na pud uling. Ano man na. Pagdali mo diha. Kay alas 4 na ng hapon. Ses, princess, kuara ko niyo. Dili ni pwede maabdan sa kuan ba Domingo. Perti na ning guwanga. Bakit naging ako? Hilas na akong sa dagway. Dali pa. Dali ba kay gadagan? Mura ba ko nalipay? Kato. Una to. Hindi ako maligid ko diya. Oh, wala na ko labot kung maligid ka. Ang importante, ang talong. Git. Katotoo na to. Huwag ka na, kuha na. Ay, sos, hinaya. Guniti ang kuhan. Ang katupa isa. Ito is ilalong. Lisod-lisod lang gid ko ninyo. Wa ka giligos. Lisod-lisod. Buwasan ako buwagi. Gitraining ka. Paring kamot. Tol, tabang. Kung sa inaong sa gilisod-lisod, be. Ay. Ay. Char, over. Dali, ba? Dali, ihulog ta ka sa crack ron. Kena, hilabte. Ay, tuwa ng... Ay, tuwa na. Hinay. Di jud ay kakbala mong harvest na. Naputol? Dali na. Katang kabuang gina niya. Ay. Dali na. Tigod siya kabalo mong harvest sa talong ba. I-careful siya. Uy, gunitig tarong tanawa na hiwi. Noong kung nabali jud ang talong, gipatakara. Mag-harvest gani ka sa talong, ang punuan gunitan jud nimo. Nami ay tumbling sa creek oy. Bebe, tanawa do na to. Oh, abton pa nimo Domingo. Perpiso man ang Rumi. Kanus Oh. Isprihan pa daw niya uma di. Ano na isprihan? Ano dagko kayo? Tama na. Dagko. Di mo gulang na maguna sa Domingo. Kinsa harvest ana dan? Gani niya mao ganito nagpapalit og kuan timbang. Imo man pud nag-harvest, sun-sun harvest dandan oy. Sige. Mao ganito magpapalit sa timbangan kay Sige, wala. Sige na. Oh. Tara. Sige na, oy. Atuan ang kuanon. Lapuan ang talong. Nag-abot sa balay. Butangag sili, puting daghana. Maghimo tag pastel. Bahalag uluron ang lubot ng ginaon. Ni Kuya GR Janmark. I don't know. Katong mag-ano daw. I don't care. Gina na, nag-go na. Dinatan. Hindi na. Biyay mong harvest o yung balikog ba, Jod? Bidaw? Liwat sa nag-harvest. Sus, liwat na siya nag-harvest balikog. Ay, balikog utok. Ay, guys. Oh, bata pa biyan siya, guys. Kaso lang, ano. Una ko ang nagunit, dili na ha. Ang nagunit daw, di na bidaw. Sa inang sa bata, pebe. Naong sa nabalitok gani habi.
Gusto dyan ako ganiya ay. Sige na, tara. Okay. Daraon sila. Thank you for watching. Natukan pa dyan ko pag watching. Thank you for watching. Uwi na kami. Manghipos namin sa mga hinalay. O, saya nga sa lubi. Wajud ta naka panglubian ni ba? Dagdag dito. Naghanap og kinabit ning payaga. Knock knock. Uwi na kami, knock knock. Uwi na kami. Salamat sa imong itlog ha. Lami kaayo itlog sa Bisaya. Ay, ito sa tari. Panik. Thank you for what? Pag mag-picture, tante, uy. Thank you for watching. Yung sa mo na ni Rom. Tama na na, oh.